Okay, mayong bunta sa tanan. Okay, makumusta nasa usa-usa. Okay, mayong bunta. Okay, sa dili pa ta maksugo bakang puta. Among lang inot og maling Dios nga nakiguma kanamo, daghang kayong salamat sa Dios. Sa pagtaka namo og tamayong higayong nga makapaminaw sa pulong sa Dios kaban sa mga brother o sisters. Sa una kaming tanan kay makasasala nga nakatara sa imperyo, no? Pero naluwas kami kapinahi sa dugo ni Kristo, tamaw nga daghang kayong salamat sa Dios. O iyong anak sa Dios, iyong Kristiyano nga nakadas kaluwasan, taganan kami nga makinabuhi ta para sa himaya sa Dios. Tamaw nga payok, tuduloy mi kung unsa man ang imong kabubudon aron nga makatuman kami sa imong kabubudon o makapahimot kami sa imong pangalan Ginoo. Tapara nini tapayog hatagi mi og mapayog sa nga panghuna-huna aron nga makapaubos mi sa atubangan nimo o makatuto kami sa imong pulong pa kayo o bahangwan namo ang kahulugan sa imong pulong. Kung walay pulong sa Dios, wala bisag kinsang makatubo sa espiritual paagi aron nga payog tatabang mi nga makapaminaw sa imong pulong pa kayo Ginoo. O takabalo kami nga duula ang pagkabalik ni Kristo kay among makita ang tanan ng mga timayan sa katapusang panahon. So sa wala dili pa ang imong pagkabalik, tapayog tabang mi nga makatukaw sa espiritual na paagi o payog tabang mi nga makapadayon sa pagpambi sa mayong balita ngadto sa mga tawo nga dili luwas aron nga makita namo ang dakong buwas sa Dios o dakan ng mga luwas. Ilabi na Ginoo, to karong semana na i-celebrate ang Bible Seminar dito sa church building. Tahina mi nga dakan ng makapil sa Bible Seminar para makapaminaw sa pulong sa kamatuoran aron nga maangwa nila ang dalan sa langit o mga luwas sila Ginoo. Ginoo, ilabi na naida kang mga paksulay o paktintay o naida kang mga sayong mga paktudulo o naida kang mga bakakong doktrina. Kapayog tabang mga bakabantay sa among kasing-kasing gikan sa the wrong teaching o gikan sa mga sala, gikan sa mga paktinta sa kalibutan aron makapahimot kami sa imong pangalan Ginoo. O para sa mga brother o sisters nga wala nakapil diri, hinami nga makapil sila sa fellowship kawa sa mga brother o sisters sunod. O hinami nga ang balang espiritu kay makabang kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Salamat sa Dios, among gisalig ang tara sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo, among giampo. Amen. Okay, unang pulong karon, Proverbs chapter 4, verse 20. Proverbio capítulo 4, versículo 20. Proverbs chapter 4, verse 20. Verse 20 until 26. Okay, atong masahon. Anak ko, pag matungon sa akong mga pulong, ikiling ang imong itulungok sa akong mga tagipamulong. Atong basahon kauban, verse 21. Ayaw sila pakpapulaga gikan sa imong mga mata, tipigi sila sa dakinataliwat-an sa imong kasing-kasing. Kay sila kinabuhi alang niya tong nanagpangita kanila o kahayuan sa ilang tibok nga unot. Amping ang imong kasing-kasing sa kanang kapasing kamot, kay gikan nini ta magagula ang dakong butang sa kinabuhi.
Isaliway gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga baba o ipahilayo gikan kanimo ang mga abi nga masukihon. Itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan o itutok ang imong mga tabon-tabon sa atubangan nimo. Pataga ang kaalagianan sa imong mga tiil o tukura sa kapatulit dayot ang tanan mong mga dalan. Ayaw pagniso sa tuo mong kamot ni sa wala, kuha ang imong tiil gikan sa tawtan. Okay, so the current topic, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot. The keep your heart. So mao kini ang the topic karon. Okay, so ang to sa damiyaging Domingo atong nakaduna ng kabahin sa Paktuman. So mahinumduman ba ninyo? Yeah, so miyaging topic kay Paktuman ni Pedro o the last time topic kay ang kaluwasan o Paktuman. So iyong nga Kristyano, the obedience, the Paktuman kay the importante kayo. So sa diyang natuman namo ang tumayong balita niya to panahon na nalwasta o pagkaman sa kaluwasan o so kinahanglan the Paktuman padayon. O karong topic kay kabay sa ilabi na kasing-kasing, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot. So yung ng Biblia nga ang itong bantayan ang among kasing-kasing. Yeah. So gikan sa kalibutan-on, gikan sa mga paktintay, gikan sa paksulay, o gikan sa sayom nga doktrina, gikan sa sayom nga teacher, gikan sa tautang mga butang, ang itong bantayan ang among kasing-kasing. Kay si Satanas, dili siya makaagaw sa kaluwasan nako, pero makabutang si Satanas sa sayong nga hunahuna sa akong kasing-kasing. So mga atong kasing-kasing kay battlefield. So taliwas sa Espiritu Santo o hunahuna ni Satanas o atong kawagan yung hunahuna. So mga sa Biblia nga ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot. Naibuha sa Espiritu Santo, sa mani naibuhan ni Satanas, di ba? Yeah. So, mga sa Biblia nga ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot. Yeah. Bisan pa si Satanas dili siya makaagaw sa akong kaluwasan pero makaagaw siya sa akong kasing-kasing. Yeah. Dahil nga malnimbong ko tungo sa paktintay, tungo sa paksulay, tungo sa sayong nga doktrina, dahil nga malnimbong ko. So mga kinahanglan kumutindok sa ibabaw sa kamatuoran. Kay Juan chapter 8 verse 32 ang kamatuoran magalas kaninyo. So buhay pa sa dili naman kabay sa kaluwasan kundi dili kabay sa Kristiyan kinabuhi. Kay Bible is the answer. Mahangwan nato ang kabubudon sa Dios, mahangwan nato ang kamatuoran. Dili pinay sa pakpati, dili pinay sa kasinati, dili pinay sa pulong sa tao. Kundi dili pinay sa Biblia. So importante ang punto. So suma sa Biblia ang kasing-kasing ka importante. Sa diyang nalwasta, ngano man nalwas mo, niya to panahon na naabulyan ang imong kasing-kasing, di ba? Sa atubangan sa pulong sa Dios. O ang aso ngano man gihapon daka nang wala pa nalwas bisan pang nakapaminaw sila sa Bible seminar tungkay wala pa naabulyan ang kasing-kasing nila. Gihapon sila do tungo sa pagkagayihan. Suma sa Biblia nga daka nang mapunta sa impero no tungo sa pagkagayihan. Tayo sa mga tao nga nakasimba, gihapon wala pa nalwas tungo kay kahiyan kayo sila. Bisan pa nadungong nila ang kamatuoran, pero gihapon nakasayop sila nga nalwas na sila, bisan pa wala pa sila nalwas. Bisan pa walay kasiguruan, pero nakasayop sila nga nalwas na sila. Unsa ka kahi sa tubangan sa Dios. Usa ka masakit kay muato sa hospital. To pinas check up, nangguan niya ang problema. Pinay sa x-ray o pinay sa CT scan, nakita niya ang lasong ano masakit siya. Pero tungkol sa pagkakahiyan sa masakiton, bisan pa napadayang na ang iyang problema, pero kahiyan kayo ang masakiton. O dok, wala problema nako. Bisan pa nakasuggest ang doktor kaniyang kinang na operation, pero kung iyang isaligway ang iyang pasidaan, maayo ba ang sakit o dili? Dili.
Pinay sa Bible seminar, mapadaya ang mga sala, mapadaya ang espiritu ng kahintang. Bisan pang nakasimban ako. Bisan pang nakatudulong ako sa Biblia. Wala pa ko naluwas. Mapunta ko sa imperno. So kung maangwa niya ang iyang espiritu kahintang, muabot ang kaloy sa Diyos. Marcos chapter 2, biningon si Kristo nga, biyani ko dining kalibutan, dili para pakta sa mga matarong, kundi dili para pakta sa mga makasasala. So, kung kisa man ang adunay open mind, kay makadawa sa kaluwasan. So, pagkaman sa kaluwasan po, kinahanglan to open mind, kinahanglan ta makabuli sa among atong kasing-kasing sa atubangan sa Dios, atubangan sa pulong sa Dios. So arong maangwan namo ang kabubudon sa Dios o makatubo sa atubangan sa Dios. So akong ginan na atong kaluwasan kay dili mawala. Mawala ba ang kaluwasan o dili? Dili mawala. Kaya atong kaluwasan kay walay katapusan nga kaluwasan, walay katapusan nga kinabuhi. Dili mawala. Daka na doon sa nga pagsabong nga mawala ang kaluwasan. Kung makbakog sala, tayon mahimo kung makasala pag-usok. Daka nang nakunaon sa manini, di ba? Pero usa ka kaluwasan kay forever. Bisan pag dili si Satanas, bisan pag dili siya makaagaw sa kaluwasan gikan nako, pero makaagaw siya sa kasing-kasing. So mga nga sa Biblia nga ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot. Yeah. So kung kisa man ang mubantay sa kasing-kasing mayo kay makatubong mayo, magami siya sa Dios. So ilabi na karong adlaw atong hunaw-naong ano man kinahanglan ta makbantay sa among atong kasing-kasing o gikan kinsa ang atong bantayan, ang atong ampingi ang atong kasing-kasing gikan unsa. O unsa na to pakabantay sa atong kasing-kasing. So atong tunan sa manini, tulo ka butang. Una, ang naso ngano man kinatamakbantay sa atong kasing-kasing. Ikadua, gikan unsa ang atong bantayan ang among atong kasing-kasing. Ikatulo, unsa na to pakabantay sa atong kasing-kasing. So atong tunan ng kapanini. Okay, una, ang nason ngano man kinahanglan ta makbantay, amping sa atong kasing-kasing. Kay kasing-kasing kay importante kayo para sa Kristiyano kinabuhi. So kabay sa mga sakyanan, mo mga moto o mga sakyanan, auto, unsay pinaka-importante? Engine, di ba? Engine. So bisan pa naitahan ng mga accessory o tanan ng mga bahin, moligi, mga handle, mga chairs, o bisan pa lindo kayo ang gawas, pero kung wala engine sa sulot, baka drive baka. Moto po, bisan pa lindo kayo, pero kung wala moto, kung wala engine, baka drive baka. Sa manini, bisan pa gawas kayo mahayo, lindo kayo, pero ang kasing-kasing kayo bungnaw, dili ko makakinaboy para sa Diyos. Nasa naman ninyo? So para sa Kristiyano kinabuhi, kasing-kasing kayo sama sa engine. Kasing-kasing, the heart. So heart kayo adunay duha ka kahulugan, di ba? Kasing-kasing o tinong nga heart, di ba? Para sa lawas, unsa pinaka-importante? The heart. Kung walay pumping gikan sa heart, unsay mahitabo? Mamatay ka, di ba? So sa manini, para sa Kristiyano kinabuhi, heart kay importante. O ang asong ano ang atong bantayan ng kasing-kasing nako kay si Satanas makabutang siya sa sayong nga hunahuna sa sulong nimo. So si Judas Iscariot gibutang ni Satanas ang sayong nga hunahuna kaniya nga magbaligya siya ni Kristo. Nasa naman ninyo? So kung dili ka magbantay sa imong kasing-kasing, kung mapalayo ka gikan sa Biblia, kung tapulang ka sa pagpaminaw sa pulong sa kamatuoran, dahil na nga mubutang si Satanas og sayong nga hunahuna sa imong kasing-kasing. So si Judas Iscariot, bisan pang nakadul siya kang Kristo, uban siya ni Kristo sulo sa tulo o 3.5 years, naminaw siya sa sermon kanunay 100 attendance.
100% attendance. Unsa ka mahayong tao. Nakapamiya sa tanan ng mga sermon, pero sa iyang kasing-kasing naisayong nga huna-huna. Sa katapusan, napadaya. Hinumdumi, wala sa kinsa nga makalimbong sa Diyos. Someday, mapadayak ang tinong nga kasing-kasing. Atubangan sa Diyos. Kung ubang kay adunay sayong nga doktrina, mapadayak ang tanan sa atubangan sa kamatuoran. Kung ubang kay adunay sayong nga huna-huna sa sulo sa church, mapadayak ang tanan. Kay naay ang Espiritu Santo karon. Wala sa kinsa nga makalimbong sa Diyos. Si Judas karot, pasing nakahuna siya nga wala sa kinsa nga makahibalo nga aduna ko'y plano nga akong ibaligiya si Kristo, pero kinsa nakahibalo? Kinsa nakahibalo? Si Jesus. Kabalo na si Jesus nga si Pedro kay mangnimo ni Kristo tulo kay kayo, di ba? Si Jesus kabalo siya sa tanan. O ubang kay adunay sayong nga motibo karon, mapadet ang tanan. Kay naay ang Dios, diya sa iglesia. Pero si Maria, ang usa ka igsoon ni Nazaro, sa diyang nakahunaw na si Judas nga magbaligya siya ni Kristo, pero si Maria, aduna siya huna-huna kasing-kasing nga mag-alaga ni Kristo. Bito siya nga mamatay si Kristo para sa akong mga sala, o bito siya nga mabanaw siya sa mga kidala niya ang usa ka tibot nga alabastro, di ba? O gibubo niya sa ulo ni Jesus. Ano man, bito siya nga mamatay siya o babanaw siya. Kiandam ni Maria ang kamatayon ni Kristo. Ano man, bito siya. Si Judas, bisan pa nakapamina siya sa tanan ng mga sermon, hinay-hinay pagkahakok sa kalibutanon, hinay-hinay ang salapi kay mas importante kaysa ni Jesus, mga gipili ni Judas ang salapi kaysa sa kamatuoran. So mga gibaligyan niya si Jesus. Pero si Maria, hinay-hinay nakasulot ang mayong kasing-kasing kay nakapamina po si Maria sa pulo gikan ni Kristo, nakapulang siyang iyang ihalat ang iyang bilinong nga alabastro. Yeah. To tibot nga alabastro. Mahal kayo. To mahal ka kanang price kay 300 denariyo, di ba? To kining price kay mga salary for 1 year. Gihala niya ang iyang bahandi. Kanang kakantidad kay mga sweldo para sa usa ka tuig. Usa ka mahal, yato panahon na kinsay nakalekramo. Sa dihang gihala ni Maria ang iyang bilinong nga butang para ni Kristo, kinsay nakalekramo tubangan niya. Si Judas Iscariot. How foolish! Mas mayo nga ibaligya nimo ang usa ka tibon nga alabastro, dayon badawan nimo ang takong salapi, pero ngano man gihatang nimo, gibutang nimo, gibubo nimo ang bilinong nga butang para ni Kristo. Usa ka wang ngano man reaction kay lahi. Atubangan ni Kristo kang kinsang buhat kay mayo. Buhan ni Judas, buhan ni Maria. Buhan ni Maria. Ano man? Kabalo na si Maria nga kung unsay pinakabilihon. Kabalo na si Maria nga kung unsa man ang tinong nga bahandi. Unsa man tinong nga bahandi. Pag-antos para ni Kristo. Sama ni Moses. Hebrews chapter 11, bingon si Moses. Nakita niya ang ganti ni Kristo. Mao nga nakagive up siya sa bahandi sa Ehipto. Sa mata sa tao, buwang kayo siya. Diba? Ano man? Nakagive up siya sa bahandi sa Ehipto. Pero suma sa Biblia nga pag-antos para ni Kristo kay bahandi. Unsay bahandi sa tubang sa Dios, dili sa lapi. Unsa man? Pag-antos para sa mayong balita. Mao kinatingo nga bahandi sa tubangan sa Dios. Tasa naman ninyo? Pero dili ta nga naktuo ni. Bisan pa kabalo na sila, dili ta nga naktuo. So, kung naikay kayo na mapadayak ang ilang kasing-kasing, labi na kung may Bible seminar, kung evangelism schedule, mapadayak ang kasing-kasing sa mga brothers and sisters.
Tino nga kasing-kasing kay mapadayak, dili pinay sa pulong, kung dili pinay sa kinabuhi. Si Judas Iscariot, wala siya nakabantay sa iyang kasing-kasing. Pero si Maria, iyang gibantayan ang iyang kasing-kasing umayo. Mga gigamit siya sa Diyos. Kinsay magamit sa Diyos, katong nakabantay sa kasing-kasing. Gikan sa pagtintay, pagsulay, gikan sa sayong nga doktrina, gikan sa tinaguan sala, kung kisa man ang makabantay sa kasing-kasing kay magamit sa Diyos. Suma sa Biblia, kasing-kasing kay sama sa hawak. No? Hawak. No? Okay, naway hawak sa imong lawas? Oh, walay hawak. Naay hawak. So, mo mga senior citizen diri, problema kay magsakit kayo ang hawak, di ba? Kung maglabak ko, kung maghugas ko sa magplato dayon magsakit, di ba? Walay sakit o sakit. Driving po, kung naibong driving, sakit kayo ang hawak. O batanon, walay sakit, pero ng mga hamtong, mga tigulang, dahil na nga masakit. Hawak ka importante. So, mas Biblia nga kasing-kasing kay sama sa hawak. Unang Pedro chapter 1, the first Peter chapter 1, verse 13. So, mas mayong ang taon, uban sa English version kauban. Okay, atong basahon. Tungon niya na sa likonon ninyo ang inyong mga hunahuna, na manabutan kamo o lumaon kamo sa hingpit sa grasya nga pagadaton nga na kaninyo sa pagpadayak ni Yesu Kristo. Sa Bisaya version, likonon ninyo ang inyong mga hunahuna. Sa English version, therefore, the gird of the loins of your mind. The loins means hawak, diba? Hawak. Yeah, loins. So, loins of your mind. Hawak sa kasing-kasing. So, buhay pa sa bunini nga, huna-huna, kasing-kasing kayo sama sa hawak. So, importante, ang kasing-kasing kayo sama sa kuta. Also, importante nga direction. Proverbs chapter 25. Proverbs chapter 25, verse 28. Proverbs chapter 25, verse 28. Proverbs chapter 25, verse 28. Kaya itong masahon, siya kang kinsang espiritu, walay pakbugong sama sa usa ka syudad nga nalumpak o walay mga kuta. Yes. Kuta kay importante sa Israel sa una, kay dito sa Israel, dito sa Israel, akong ipakita. Dito sa Israel, ayaw lang tao ng Korean. Tumawag niya kuta sa Jerusalem. So, sa sentro, tumawag niyang temple. So, ano man kinahang ng kuta, niya do panahon na? Ano man, unsay tumong sa kuta, mga words. Unsay tumong?
Para pagpantay sa mga tao gikan sa kaway. Kay kung atong tunan ang kasasayan sa Israel, ano na mga kaway? Mga the Amnon o the Palestine, the Amalek, o mga Assyria, Babylonia, Persia, Greece, Roma, o gikan sa lain-lain nga mga naso, naay daghang mga giyerya. So kuta ka importante para protection, para sa unsa? Protection. Kini wal kuta para sa protection. Dayon, unsa man ang tumong sa templo, unsay kahulugan? Templo mao ang lugar asa maka-fellowship sila uban sa Dios. Fellowship. Para sa maayong fellowship, kinahanglan kuta. Individually put, para sa maayong fellowship uban sa Dios, kinang nakuta sa imo kasing-kasing. Sumama sa Biblia nga ampingi ang imo kasing-kasing. Gikan sa kaway, unsa man kaway? Sayo nga doktrina. Other teaching, other gospel. Bisan pang mura tinuot, na daghang mga sayo nga teaching. Dili gibase sa Biblia. Kanang nakaistorya, yes, naktuko sa dugo ni Kristo pero sa sulot, peke. Gikan sa sayo nga doktrina, gikan sa sayo nga teachers. O gikan sa paksulay, paktintal, sala, kinang nakuta. Individually, we should keep our life, or as a church, we should protect our church from other doctrine. Mao kinyang atong responsibilidad. Nasa naman ninyo? Very important. Tungkay, makita ninyo ang buwan sa Espiritu Santo karon, di ba? Nakadaka ng mga brother and sisters, sinamdami, buwan ni Satanas po kayo nakadako. Kanahan siya nga magbayin-bayin sa iglesia, kanahan siya nga mubutang sa sayang nga doktrina sulo sa church. Makita ninyo. Ano man, makita bibilip kayo. Kung atong basahon ng gawa, naibuha sa Espiritu Santo o at the same time, naibuha ni Satanas. Naipangutos, gikan sa mga religious men, gikan sa mga Bible teachers na yung mga pangutos diya sa iglesia. Anytime mahitabo kini situations, mao nga ang itong bantayan, ang atong kasing-kasing, ang itong bantayan, ang atong iglesia. Nasa naman ninyo? Kinahanglan kuta. So mga, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without words. So atong kasing-kasing kay sama sa kuta. Kinahanglan kahay o kusong nga kasing-kasing. Para pagpantay sa akong kinabuhi o para pagpantay sa akong iglesia. Kanang tako nga magpantay sa akong iglesia, ano, nalwas ko pinay sa iglesia, mao kini akong testimony. Long ago, nakampo ko sa tubang sa Ginoo, nalwas ko diri sa iglesia. So hangtod sa akong kamatayo, akong bantay ng iglesia, gikan sa sayong nga doktrina, gikan sa paksulay. Palyugtabang ko nga magbuha sa tanan para pagpantay sa iglesia kay nalwas ko diri. Mao kinyang atong responsibility. So kasing-kasing kay sama sa kuta. So kung atong kasing-kasing kay damatarong o balaan o mayo, madawan ako ang protection sama sa kuta. Ikaduhang Pedro, chapter 2. Ikaduhang Pedro, chapter 2, verse 9. Chapter 2, verse 9. Okay. Atong basahon, ang Ginoo may balong magluwa sa mga Diosnon gikan sa mga pakpintay ug sa pakbutang sa mga dili matarong sa ilanom sa silot dagana sa adlaw sa pakukom. Yeah. Ang Ginoo mahibalong
mangluwa sa mga Diyos nun, gikan sa mga paktintal. Usawi pa sabi ni, kabalo ng Diyos nga, kinsay matarong, di ba? Kinsay matarong. Kabalo ng Diyos nga, kinsay panlaan. Sa tayo sa mga Kristyano, tayo babantayan sila. Okay, tanaw ko, kasi kabalo na mo, sadyang naikalisot kang Abraham, si Abraham o iyang asawa, kinsa iyang asawa? Sara, di ba? Sara. So, Sara kayo magbuhat pa kayo. So, mga namakak si Abraham, di ba? Siya kay akong igsoon. So, mag-usa ka hari, kanan siya nga muuban niya, di ba? Kaya kanang hari, wala siya kabalong nga siya kay asawa ni Abraham. Pero, wala pa sila nakatulog kauban, nakaprotect ang Diyos sa usa ka hari. Nga naman, suma sa Biblia nga siya kay nangadulok sa Diyos. Kipadayat ang tinuwa kahintang. Suma nga, dasko ang hari. Nga naman, namakag ka, anak ko. Nga naman, nag-istorya ka kanak ko nga siya kay imong, bisa pa siya kay imong asaw, pero nga naman, nakaistorya na ka nga siya kay imong igsoon. Sapat yung kinsay naka-protect sa hari, ang Diyos. Nga naman, ang hari, adwan sa mahayong motibo. Kung nai mahayong motibo sa tubangan sa Diyos, nai protection sa Diyos. Mag-protect ang Diyos nimo para dili ka makuhat og sala. Hinumdumi, do not excuse sa tubangan sa Diyos. Ginoo tungo sa paktintal. Walay option. Wala ko nakalikay gikan sa paktintal, mao nga nakabuak og sala. Please understand. Wala sa kinsa nga maka-excuse. Kung tayo kumusta man si Jose. Sa diyang nakatintal sa ang usa ka babae. Ubanta. Buhay pa sabi nga, magbuhat og sala, pakihilawas. Pero nakalikay si Jose. Ano man, mayong motivation sa iyang kasing-kasing. Wala sa kinsa nga maka-excuse. Tungo sa kahintang nako, Ginoo, sa akong class na dakang mga classmate nga nakatintal nako. Mao nga wala ko nakalikay. Excuse. Na isang nga motibo sa imong kasing-kasing nga kanan unta kang nga magtuakaw ba. Kung dili ka ganahan, makalikay ka. Kung dili ka ganahan, makagawas ka gikan sa paktintal. Ayaw mag-excuse naman ni Adan. Ikaw niya ang bunga. So, nangisog ang Diyos. Nasko ang Diyos. Mga unsa yung excuse ni Adan? Tungo niya. Tungo sa usa ka babae. Sa wala pa siya nakasala, bingin siya kay flesh of flesh, bone of bone. Unsa boy pa sa mo? She is mine. Flesh of flesh, bone of bone. Pero sadyang nakasala siya, bingo siya nga, usa ka babae. Siya kay asawa niya, di ba? Pero, tungo niya, usa ka babae. Tungo sa babae. Unsa boy pasaron ini? Naguba ang relation, taliwala ni Adam o Eva. Tungo sa sala. Sala kay makaguba sa pakiusa. Dahil na nga naka-excuse si Adan. Sa patinod, ano man nakasupak siya sa pulong sa tungod ni Eva o tungod sa iyang sayong nga buhat. Tungod sa iyang sayong nga hunaw na sayong nga buhat. Bisan pa nakatintal si Eva, kung si Adan kay nakabantay sa iyang kasing-kasing, baka isurya siya kaniya, ayaw! Bawal kayo! Unsa man? Nakakaw ka sa bunga. Hukuman ka. Pero dili ko makuha. Bisa pa nakahilak si Eva. Ako lamang hukuman. We are one. Ikaw po kay kinanukuman. Ikaw ba? Bisan pa nakatintal si Eva sa manini. Unsa ang iyang buhaton? Si Adan. Kinanglan siya dili makuha sala, di ba? Dili ko mukaon. Kay suma sa Biblia nga bawal kini. Bisan pa pulong sa asawa kay bindog kayo. Honey, you don't love me?
If you love me, let's eat. You don't love me, please show evidence you love me. Niya to panahon na kinanglan siya musulti kanya dilni. Ang Diyos kay mas importante kaysa nimo, di ba? Pero kipili niya ang pulong ni Eva. Sa iyang kasing-kasing, si asawa kay mas taas kaysa sa Diyos. Kipili niya ang opinion ni Eva. Mao nga, nahulog siya. Wala siya nakabantay sa iyang kasing-kasing kikan sa usahay. Ang atong bantay na akong kasing-kasing kikan sa bana, kikan sa asawa, kikan sa silingan, kikan sa ginikanan, kikan sa bata. Kung sayop ang ilang kinabuhi, bisan pa pamilya sila, ang akong bantayan ang akong kasing-kasing kikan sa sayong mga buhat. Sakto ba? Brother, sakto? Kung buhat sa akong pamilya kay sayop, kinang naka mo buhat ka ba? Dili. Mao nga suma sa Biblia nga ampingi ang imong kasing-kasing. Usahay ang atong bantayan na akong kasing-kasing kikan sa pamilya. Ano man? Ang tanan na mabuhat sa pamilya kay maayo. Usahay makasayop sila. Bisan pang naluwas na sila, sayang nga makahuna-huna. Sakto? O wala ko kabalo sa diyang gihalan ni Abraham ang iyang anak. Wala ko kabalo kumusta makasing-kasing ni Sarah. Mo kay walay istorya kabay niya sa Biblia. Example, kung moingon si Sarah kaniya. Ayaw buhat ta, siya kay akong anak. Ayaw ihalat si Isa. Bisan pa nakahilak si Sarah o nakalekramo si Sarah, unsa ang iyang buhaton si Abraham? Kinahanglan siya makundang o angay iyang ihalat ang iyang anak? Angay iyang ihalat ang iyang anak. Ano man, ang Diyos kay mas taas kaysa sa iyang asawa. Pero example, dili kini Biblia, example si Abraham kay mag-istorya uban sa Dios. Ginoo, dili ko makahalak sa akong anak. Ngano man, nangutan na ang Dios. To kay nakaistorya ang asawa na kung ayaw ihalak. Pero sa iyang kasing-kasing kinsay mas taas. Asawa o ang Dios? Asawa. Example lo, kung nakabuhat siya sa manini. Pero sa diyang kisugo si Abraham sa Diyos, ihalad nimo ang imong anak si Isaac. Iyang gibantayan ng iyang kasing-kasing, gikan sa asawa. Diba? Gikan sa human affection. Yes, Lord, akong ihalad. Mao nga siya kay nahimong gigikanan sa pakto, diba? Kung kisa man ang mubantay sa kasing-kasing, kay magamit sa Diyos. Importante kayo. So kung atong bantayan ang atong kasing-kasing na protection sa Dios o ang kahulugan sa maayong kasing-kasing, matanong nga kasing-kasing kay walay mga Diyos sa sulot sa akong kasing-kasing. Kung naidakang makalibutan sa kasing-kasing, kung naidakang mga Diyos sa akong kasing-kasing, bisan pa o naidakang mga sermon, bisan pa o mapakounsel ko, dili ko makapili sa kabubudon sa Diyos. Nang ng Biblia, suma sa Biblia, Ezekiel chapter 14. Ezekiel chapter 14, verse 4. Ezekiel chapter 14, verse 4. Okay. Kaya itong masahon, busa, sultihan mo sila o umingon ka kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, ang kasatak sa katao sa balay sa Israel nga nakabutang sa iyang mga Diyos sulo sa iyang kasing-kasing o nakabutang sa kapangdullan sa iyang kasalanan sa tubangan sa iyang naong o buani pa sa malalakna. Ako si Jehova mao'y mubutang kaniya niya na sumala sa gidakanon sa iyang mga Diyos.
na meditate nako, nakapalandong ko nining bersikulo again and again. So, nadawa nako ang dakang mga leksyon. Kay usahay mahitabo kini situation sa imong kinabuhi. Tanawa, ang mga salita niya itong panahon na, sa ilang kasing-kasing, ang tasa-tasa katao sa balay sa Israel nga nagabutang, unsa man iyang gibutang? Nagabutang sa iyang mga Diyos, sulo sa asa, sulo sa altar, o sulo sa iyang kasing-kasing. Uy, pasabon nga, mabutang ba nimo ang mga Diyos sa imo kasing-kasing o dili? Mabutang nimo. Mga kalibutan nun, mga salapi, bahayong trabaho, bahayong balay, bahayong kahintang. Bisan pang burang bahayong Christian sulo sa church building pero sa kasing-kasing dili mayo. Naidakhan mga tingwa sa kalibutan nun. Kaya usay mahitabo, ano man nakabutang na dakang mga Diyos kay naguba na ang kuta, di ba? Naguba na ang kuta sa kasing-kasing. So mga talira nga makasulot ang makaway. Nasa naman ninyo? Kaya usay mahitabo, o nakabutang sa kapangdulan sa iyang kasalanan sa tubangan sa iyang naong, gikan dili importante. Buhani pa sa malalag na. Kinsa man ang mga malalag na, niya to panahon na, mga propeta, mga preachers. Bisan pang naminaw sila sa sermon, wala sila nakasabot tungo sa mga Diyos sa sulod nila. Bisan pang nakapakhaon sila, wala sila nakasabo kung sa makabubudong sa Diyos. Ano man, ay mga Diyos sa sulod sa kasing hamaw nga, dili sila makapili sa talan sa Diyos. Tanan sila nga lantaon ang tupang nga gusto sila. Atong basa. Gikan dili 3:1. Ako si Jehova mao'y mubutang kaniya niya na sumala sa gidakhanon sa iyang mga Diyos. Bisan pa kipasidaan sila sa Diyos nga kung sa manang mayong dalan pero pagka masasaya naman pagka counseling nakasayip sila nga akong hunaw na kay mayo. Bisan pagtubak kay lahi pero nakasayip sila nga tubak sa Diyos kay iyang hunahuna. Kay kagabi nakampo ko sa mani kung nai ulan mao kinya kabubudon sa Dios pero kung wala ulan dili kin kabubudon sa Dios. Pastor, di ulan kagabi. So mga nakampo ko nga Ginoo kung kining dalang kay imong kabubudon palyong ipakita nimo ang ebidensya kung mo ulan karong gabi mahangwa na kung akong hunahuna kay imong kabubudon. Unsa kasayo? Sa manini nakabot ang tubak, dili sumala sa pulong sa Diyos, kundi sumala sa ilang mga Diyos, diba? Usa ka membro sa church, dito sa Korea. Nakatawag siya sa dakang mga pastors. Kesyo kay parehas. Kabalo ba mo kung sa mga lason? Nakatawag siya dakang mga pastor, hangtot madawan iyang gustong tubak. Okay ra ba kini sa tubang sa Diyos? Okay ra ba kini? Matubak sumala sa iyang kawan niya tingwa. Kung usa ka tawo kay gahiyan, bisan pang naidalan sa Diyos, mugibob put ang Diyos. Kabalo ba mo? Kung mugibob ang Diyos, okay. Kung dili ka kana nga mubalik ka nako, buwata. Dili siya mo touch anymore. Kaya mo sa mahitabo, dakang mga problema kay buhanin. Ano man, nawala ang protection sa Diyos. Akong hunaw na kay ako. So, sa Biblia niya, Proverbs chapter 23. Proverbs chapter 23, verse 7. Okay, atong basahon. 3, 2, 1. Kani maingon nga siya, nagahunaw na sulo sa iyang kauganingon, sa ingon niya na mauman siya.
kumaon ka o uminom, siya makaingon kanimo, apanang iyang kasing-kasing wala iduyok kanimo. Okay, sumunod sa Biblia. Akong kawal yung hunahuna kay ako. Okay? Tapos naman ninyo? Sumara sa akong hunahuna, maila sa Diyos kung kinsa ko. Bisan pa butang kayo ang usap ka tao, pero sa iyang kasing-kasing na mapaibong nga hunahuna. Kanahan siya nga maguyap uban sa mga babae. Kanahan siya nga magpaduro sa babae. Bisan pa bawal kini sa tubang sa Diyos. Kanang hunahuna kay siya. Kang nai salapi sa iyang kasing-kasing. Salapi kay siya. Si Judas, unsa man iyang hunahuna, unsa man iyang kihunahuna kanunay. Unsa na ko pakatawa sa salapi, unsa na ko pakatigom sa salapi. Kanunay, nakahunaw na siya sa salapi, mao nga hinahinay si Jesus po kay salapi. Nakadaon siya nga si Jesus kay mahimong hari nga makahatak sa salapi sa mga tinunan. Pero sayo kini, di ba? Kay miyani sa din kalibutan para mahimong hari, undili para mahimong maluluwas nga mamatay dito sa krus. Mga nahangwa ni Judas nga, dili siya muhatag sa salapi. Mao nga, para sa salapi, gibaligyan niya si Jesus para wadawat ang salapi. Salapi kay siya. Unsa man ang imong hunahuna karon? Unsa man ang puno sa imong kasing-kasing karon? Kanang butang sa imong kasing-kasing kay ikaw. Kung unsa man Kristiyano, unsay kaulo sa Kristiyano? Katong asa nakapuyo si Jesus, di ba? Puno ba si Jesus Kristo sa imong kasing-kasing? Nang ikaw kay tino nga Kristiyano. Pero ang mga Pariseo sa ilang kasing-kasing, kabalo ba kung unsa man ang puno? Dili ang Dios, kundi ang salapi. Nakatudulo sila sa Biblia para sa salapi. Nakasimba sila para sa salapi. Lucas chapter 16. Lucas chapter 16. Lucas chapter 16. Okay, Lucas chapter 16. To verse 14. Mga Pariseo mao ang mga Bible teacher niya to panahon na. Lucas chapter 16 verse 14 atong masasunitsuan. Ang mga Pariseo nga mga mahigugumaon sa salapin, napakadungok sa tanan nining mga butanga ug sila na nagyubit kaniya. Nakita ni Jesus ang kasing-kasing nila. Unsa man ilang gihigugma. Ang mga tao nga dili luwas, ang mga kalang nga nawala. Ang mga Pariseo, wala sila nakahilak para sa mga tao nga dili luwas. Ilang interesado kay salapi. Pero bihilak si Kristo sa tubang sa mga tao nga dili luwas. Pero ang mga Pariseo, wala interesado kabay sa mga tao nga mapunta sa imperyo no nga wala pa sila naluwas. Ilang interesado kayo sa man? Salapi. Mao nga, ang mga Pariseo kay nakatabang ni Judas, di ba? Sakto? Ano man, silang tanang kay nahiguguma sa salapi. Dakanang nakakami sa Biblia para sa salapi. Dakanang nakakami sa kamaturan para sa salapi. Unsa kasayop sa tubangan sa Dios.
Mapadat ang ilang motibo sa tubang sa mga losers. Palyog, lantaon sila, unsa man ang ilang kipangba sa tubang sa mga tao nga mapunta sa imperno. Kung kapalo na kung siya kay walpa nalwas pa, si manika mo ko sa paktabang niya nga hangtong malwas siya, di ba? Pero kung sa mga Bible teachers nga wala nalwas, kung kisa man ang guwapi sa church kay brother and sister, bisa pa wala pa sila nalwas. Burado o sister sila? Dili, kinangkabutabang nila nga para maluwas. Pero ano wala pa ni ka maparani kay wala pa sila naluwas. Wala sila kabalo kung sa mga dalan sa langit. Sa ilang kasing-kasing, ilang gugumakay sa labi. Unsa man ang imong kumusta man imong hunahuna, unsay puno sa imong kasing-kasing. Takanang nagagami sa kamatuoran para sa salapi. Sa una, sadyang naka-evangelize ko, nakikita ko sa usa ka estudyante nga naka-eskwelahan sa Theological Seminary University. Akong gipangutan siya, ay naka-study siya sa Biblia. Nagtuba ka sa Biblia, bingon siya nga, ay, akong sulayan. Bituwag siya. Wala pa sure ang Biblia ka tinuod? Ay, sa pagtinuod, wala pa ko sure. Pero ano man, natunan ka sa Biblia, kanang ko nga mahimong pastor. Ano man, hey, kung mahimong ko pastor, baka tingin ko sa salapi. Na-shock ko. Kanang nakunaw na sa manin. Ano man, wala pa sila nalunas. Sama sa mga Pariseo. Unsa man ilang gihiguguma? Religio, salapi. Gigamit nila ang pangalan sa Diyos para sa salapi. Ikaw pa kasugo sa ikatulo kasugo sa Ten Commandments unsa man. Ayaw gamita ang pangalan sa Diyos sa pasipala. Pero mao kina importante nga leksyon kanako. Yung mga Kristiyano unsay puno sa imong kasing-kasing karon. Unsay pinaka-importante? Unsay pinaka-taas sa imong kasing-kasing? Mao kina-importante ang question kada adlaw. Unsa man ang pinaka-importante? Pwede mamatay ko para sa Ginoo. Kung kinahanglan ko mamatay karon, pwede nga mamatay ko para sa Ginoo palyo pangutan sa imong kaugalingon. Kung maksugog ang Diyos kanimo, ihala nimo ang imong pamilya, ihala nimo ang imong bata, makabuhat pa mo. Kung gihiguman ninyo ang Diyos, makabuhan mo sama ni Abraham. Iyang buhat kay dili special, not sure, iyong nga Christian nga naluwas. Roma chapter 12 verse 2, unsa mga Christian kinabuhi, ihala ninyo ang inyong lawas, iyong nga buhing hala. Mga Christian kay makabuhan. So kung atong ihalat ang atong kasing-kasing, anang panahon na makita nato ang duwa sa Diyos. Example na Bible seminar, pero kung dilita modal sa kasing-kasing, walay tingwa, walay kasing-kasing, pero maminaw ko, Bible seminar, walay bunga. Pero sa diyang maminaw ko, sa diyang muapil ko sa Bible seminar, kung akong dadon ang kasing-kasing, anang panahon na duwa sa Diyos, takong duwa. So kung akong kasing-kasing, kung mapuno kayo, ang kasing-kasing, pinagi sa pulong, pinagi sa guguma sa Diyos, makita ninyo ang dakong buwas sa Diyos. Proverbs chapter 23. Proverbs chapter 23, verse 7. Atong masahon, kay maingon nga siya nagahunaw na sa sulo sa iyang kaugalingon, sa ingon niya na mauman siya. Kumaon ka o uminom siya magaingon kanimo, apan ang iyang kasing-kasing wala iduyok kanimo. Yes. Sorry.
26. Same verse. 26. Sorry. 26 atong basang suituan. Anak ko, ihatag nako ang imong kasing-kasing o ipahimo sa imong mga mata ang akong mga dalan. Yes. My son, give me your heart and let your eyes observe my ways. Unsa man ang gusto sa Dios? Imong kasing-kasing. Pero kung akong ibutang ang akong kasing-kasing sa kalibutan, mali pa yung ba ang Diyos? Hindi mali pa yun. Example, kita nawako, dahil usa ka couple, dili bata siya, bana, o asawa. Nakaminyo na sila. Tantadadan. Pero bisan pang nakaminyo na sila, pero pana sa iyang kasing-kasing, lahi nga babae. Dili asawa. Pero ato bang sa asawa, honey, kumusta? Magtrabaho ko, bye-bye. Pero dito sa trabahohan, naay second. Okay na ba kasing sa asawa? Ato bang sa iyang bana, magbutan kayo. Honey, I love you. I love you. I love you every day. I love you. Pero sa iyang kasing-kasing, laing nga lalaki. Usa ka sayo. Diba? Ngayon, suma sa Biblia nga ang iglesia mao ang asawa, o si Jesus kay bana, ako, bisan pa nakanta ko sa maninig, Lord, I love you. Magpina sa prayer, I love you, Lord. Only you. Pero sa kasing-kasing sa lapi. Kalibutan. Trabaho. Ayaw sa pasabot trabaho ko, importante. Pero sa iyang kasing-kasing, ini mabutan kay mas taas. Gihiguman nilang kalibutanon. Pero atubangan sa brasisas, atubangan sa tao, nag-isoy ako, I love God. Only God. Magburak. Iyang testimony kasama ni Pablo, Apostol Pablo. Wow! Siya kayo sama ni Apostol Pablo. Iyang testimony kayo, maglindok kayo. Iyang testimony kayo, magsama sa Apostol. Always, God is in my heart. God is with me always. Always I am happy. Always I am willing to serve the Lord. Pero sa kasing-kasing, laing nga mabuta. Kumusta man ang Diyos? We should be honest. We should be honest, not only before God, but also before brothers and sisters. Unsa man ang imong gihigugma karon? Unsay first in your heart? Mao kay importante ang question, kinana ka mangutan na sa imong kaugalingon kada adlaw. Dili lamang Domingo kundi kada adlaw. Sama ni Kristo nga nangutan na kang Pedro, di ba? John chapter 21, nangutan na si Kristo kang Pedro tulo ka higayon. Do you love me better than other things? Do you love me better than other things? Do you love me only me? Mitubag si Pedro, yes Lord, you know that I love you. Ang tubang ni Pedro kay husog yatong panahon na, di ba? Kinangata mutubag sa maning, yes Lord, only you. Kaya asawa paguso, mangutan na siya sa bana. Honey, only me, di ba? Only me? Do you love me better than other woman? Do you love me only? Kinana siya mutubag? Yes, only you. Pero, kung mutubag siya nga, not only you, also laing nga babae, pwede. Tayo gumusta man ang iyang kasing-kasing. Kasi dili siya ka na nga mauban niya laba pa, di ba? So, mao nga suma sa Biblia, ayaw higumaon ang kalibutanon. Nang iyong Biblia, ayaw higumaon ang kalibutanon.
Kay gihatag sa Dios ang iyang guguma pinas iyang kamatayon, unsa man ang atong responsibilidad. Ang atong bantayan, ang atong ampingi ang atong kasing-kasing gikan sa mga paktintal paksulay mga Diyos. Nasa daman ninyo? Mao kini atong responsibilidad. Unsay responsibilidad sa bana o asawa? Ang ilang bantayan ang ilang kasing-kasing gikan sa lain nga lalaki babae. Sakto ba? Pero dili kini lisod. Example, ang usa ka bana gihigugumag niya ang iyang asawa. Sa iyang kasing-kasing asawa na lang, asawa lamang. Dahil bisan pa naipaktinta gikan sa silingan. Bisan pa uban na mga babae kay nagatinta niya. Wala problema. Ato ko yung asawa. Dili siya batinta Kung gihiguman niya ang asawa, sakto? Pero, ang guguma kay nahimong bungnaw, kung naipaktinta gikan sa ubang nga asawa, karong gabi, okay. Sa asawa, honey, busy kayo ko tungkol sa trabawan, Ang mga Kristiyano po kayo makabasama nini, Ginoo, karong adlaw lang, Kung gihiguma nako ang Dios, pakpantay sa kasing-kasing gikan sa paktinta ka diliriso. Sayong kayo. Sumaw nga, ngano man lisong nga bantay ng kasing-kasing, itong kay kulang ang guguma. O, usa ka lason, wala pa naluwas. Mao nga, lisok kayo nga makabantay sa kasing-kasing gikan sa paktinta. Kay wala pa ko nakadawas sa tinong nga guguma sa Dios. So, hinumdumi, kung naitino nga guguma sa Diyos, babantayan nimo ang kasing-kasing. Dili matintag ka. Nasa naman ninyo? So, kung atong bantayan atong kasing-kasing mayo, kung atong bantayan ng kutaong mayo, ano sa may tabo? Buabot ang dakong buha sa Diyos. Mika sa daang tugon. Mika chapter 7 verse 11. Pakauman sa Hunas 7 verse 11. Mika chapter 7 verse 11. Okay, Mika chapter 7:11. Chapter 7:11, okay, atong basang sa 1. Usa ka adlaw alang sa pagtuko sa imong mga kuta, niya tong adlaw ang sugo kapag balhinon ngadto sa halayo. In the day when your walls are to be built, it means kung bantayan ninyo ang kasing-kasing mayo, in that day, the decree shall go far and wide. Uy, pasabunin nga, makita ninyo ang dakong buwas sa Espiritu Santo. Kung bantayan ninyo ang kasing-kasing nimo, hinay-hinay mangalos ang imong pamilya. Kung atong bantayan ng kasing-kasing, ang iglesia kay nakadako. Ang mga brothers kay nakadakan. So, para makita nato ang buwas sa Dios, ang atong bantayan ng kasing-kasing. Ang lasong ano makulang ang bunga kay, wala ko nakabantay sa kasing-kasing. Para paktabang sa mga losers, para paktabang sa mga bagong naluwas, para paktabang sa mga brothers and sisters, kinahanglan kasing-kasing. Ang itong bantayan ng kasing-kasing. Nag-evidence ko karon. Pero nagalantaw ko sa mga cellphone, dugay, nag-play ko game, naglantaw ko sa TV, dugay, dayon, muabot ang buwas sa Espiritu Santo. Dili. Makadala ko sa mga tao. Pinas pagpapugos. Pero, walay buwas sa Espiritu Santo. So, amazingly, di so nga maka-understand sa kaluwasan. Walay buwas sa Espiritu Santo. Ang mga reliyosong tao po, makadala sila sa takang mga tao, di ba?
Faktala, ye pinay sa kahum sa tao, makabuhat. Pero kaluwasan kay dili pinay sa buwas sa tao, kung dili pinay sa buwas sa Espiritu Santo. So kung tino nga naluwas, talina nga makaobay sila sa church. Anong pa na nakadaka ng mga brothers and sisters. Pero kung wala buwas sa Espiritu Santo, hinamdami, bisan pang naitaka Bible seminar, mawala silang tanan. Ano walay buwas sa Espiritu Santo, unsa ang ilason? Lain nga mabutang kay sulo sa akong kasing-kasing. So, importante kayo. So, Deuteronomy chapter 11. Deuteronomy chapter 11, verse 13. Deuteronomy chapter 11, verse 13 to 17, importante kayo. Ngano man pagpantay sa kasing-kasing importante para makita ang buwas sa Espiritu Santo. Deuteronomy chapter 11, verse 13 to 17, akong basahon. O bahatabo nga kung tamagapatalingo kamo sa basing kamutan kayo sa akong mga sugo nga akong gisugo kaninyo adlaw ang pakigugumak kang Jehova nga inyong Dios ug ang pag-alagat kaniya sa bukos ninyo nga kasing-kasing ug sa bukos ninyo nga kalak. Kung mag-alagan mo pinagi sa bukos nga kasing-kasing, kung maminaw mo sa iyang pulong pagayo, sumanga kung bantayan ninyo ang kasing-kasing, unsay mahitabo? Mao kay result ha sa pagpantay sa kasing-kasing nimo. Verse 14, 15 atong basahon. Ako magahatag og ulan sa inyong yuta sa iyang panahon, ang nahauna ug ang katapusan nga ulan aron magatiguom ikaw sa imong trigo ug sa imong bag-ong vino ug sa imong lana ug magahatag ako og barili sa imong kaumahan anlang sa imong kakayupan ug magakaon ka ug mabusok. Kung mamina ko sa iyang pulong pagayo o kung bantayan akong kasing-kasing mayo, kung akong ihalad ang kasing-kasing ngadto sa Dios unsay mahitabo? So sa Biblia nga nai ulan. Pero kung nai ulan unsay mahitabo? Dakang mga ani. Dakang mga prutas. So, kasing-kasing o fruit kay na-konektado dili. Gikan sa huna-huna pinagi nako unsay plano sa Dios, tanan ang Dios nga makabunga udakan. So, akong huna-huna mga prutas kay na-konektado ba o dili? Na-konektado dili. Na-konektado. Nasa naman ninyo? Pero, kung dili ko maminaw pa kayo, o kung akong ibutang ang mga Diyos sa akong kasing-kasing, imbis na ang kulong sa Diyos, so mga kung dili ko makabantay sa kasing-kasing, na kung sa'y may tao. Verse 16. Importante. Verse 16, akong basahon. Magpantay kamo sa inyong kaugalingon aron ang inyong kasing-kasing dili malimbongan ug kamo mahibulak ug na magaalaga sa lain nga mga Dios ug magasimba kanila. Unsa man ni? Kung dili ka mo bantay sa imong kasing-kasing mga kung buslod ang mga Dios sa imong kasing-kasing, unsa may tabo? Verse 17. Importante. Verse 17, atong basang. Ugang kaligutkod ni Jehova mo silaw patok kaninyo ug iyang tapagalukpan ang mga langit aron walay ulan. Ugang yuta dili magahatak sa iyang bunga ug mga wala kamo sa madali gikan sa maayong yutang nga gihatak kaninyo ni Jehova. Sadyang wala sila nakabantay sa ilang kasing-kasing maayo, mao nga sadyang nakasulod ang mga Diyos, mga salapi, mga babae, mga kalibutanon, lalaki, lain nga mga kalibutanon nakasulod sa ilang kasing-kasing unsay nahitabo? Walay ulan. So unsay nahitabo? Walay tunga. Ang itong hinumdumi si Lot, ang usa ka nephew ni Abraham. Sa sinugtanan, nakauban siya ni Abraham. Pero hinahinay, nakalantaw siya sa kalibutanon, dili sa Diyos.
Kulang ang pagpaminaw, kulang ang pagpasa sa Biblia, kulang ang pulong sa Diyos. Hinahinay ang mga kalibutan ng kay nakasulo sa kasing-kasing ni Lot. Sumama sa iyang kasing-kasing, kanang Diyos siya nga mubalin dito sa Sodoma o Gomora. Sodoma o Gomora, lindong nga syudad. Sumala sa kasasayan, lindok kayo. Very beautiful city. Pero sulod sa Sodoma o Gomora, na itakang mga sala, pakihilawas, homosexuality. Pero sa gawas, lindok kayo. Pero kaming gawan nga nakalakaw mo siya hangtog kanusa. Hangtog kanusa kinana ko makaantos, uban ni Abraham. Dili ko ganahan diri. Kanang tako nga bubani sa Sodoma Gomora. Naay balay, naay syudad, naay tao, naay tubig. Pero dili sa kaming gawan, walay tubig, walay pagkaon, walay balay. Kaming gawan lamang, ini kayo kada buntag, adlaw, bungna kayo kada gabi, dili makita yuta sa ganaan. Hantog kano sa kinana kumulak ka ubang ni Abraham, dili ko ganahan. Anong tako nga mubalik sa kalibutan. Unsa man ang decision ni Lot, kinana ko bubanin dito sa Sodoma Gomora. Naay chance nga nakaundang siya sa iyang hunahuna kay nakaistorya si Lot ubang ni Abraham. Pero wala siya nakaundang sa iyang plano. Sadyang naay mayong chance, nakabiya siya kikangkang Abraham o nabanin siya sa Sodoma Gomora. Unsay naitabo? Unsay naitabo? Naay bunga? Walay bunga. Bisan kinsang nga naluwas. So mga si Lot kay nahimong representative sa kaulaw nga kaluwasan. Usahay, ang mga Kristiyano kay makabuwas sa manini. Dili ko ganang nga simba. Dili ko ganang nga Kristiyano kinabuhi. Hinahinay mapalayo ko gikan sa iglesia, hinahinay mapalayo ko gikan sa fellowship, hinahinay mobaling ko sa kalibutan. Tayo sa may tabo. Maundang ang ulan, walay bunga, walay kalipay, walay pakitay, walay papaksiuling, bawala ang tanan. Kaluwasan dili mawala, pero bawala ang laing nga mabutang. Kalipay, pakitay, tabang sa Dios, protection sa Dios, mga bunga, mawala ang tanan, gawas ang kaluwasan. So mga si Lot, bisan pa gihukuman ni Jehova ang syudad sa Sodoma Gomora, si Lot kay nakagawas. Siya na lang, walay bunga. Kumusta man imong kinabuhi? Kinatama kinabuhi sama ni Lot? Kalwasan na lang matapaw ka? Bisa pa naida ka mga chance nga makakinabuhi ka para sa Diyos. Kahit nalwas na ko, bisa pa wala ko'y bunga, bisa pa dili ko makinabuhi para sa Diyos. Okay ra ba? Okay ra. Takong sa'yo nga paksaba, kung wato ka sa langit, babasol ka. Wano wala ko nakakinabuhi, umayo sa una. Naangwa ni Lot nga, walay pulos ang tanan. O, ngano man bantay na kasing-kasing ka importante, kung nai one mind, kung atong bantay ng one mind, muabot ang dakong buwas sa Diyos. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18, verse 19. Verse 19 to 20, akong masahon, nag-ingon usab ako kaninyo nga kung duha kaninyo, makahiusa sa yuta, mahitungo sa bisan unsang nga butang nga pangayoon nila, kana baka buhaton kanila sa akong amahan nga atwa sa langit, kay kung asa, makakatigom ang duha kong tulo sa akong alan, atwa ko dito sa kaliwala nila. Nabasa ba ninyo? Dili badungo, okay. Verse 19 na lang, atong basang pag-usop, street 1. Nang ingon usab ako kaninyo nga kung duha kaninyo, makahiusa sa yuta, mahitungo sa bisan unsang nga butang nga kapakapangayoon nila, kana pagabuhaton kanila sa akong amahan nga atwa sa langit. Yes. Kung makampot ta, pinay sa usa ka hunahuna, pinay sa one mind, dayon buwabod ang dakong buwan. Buwabod ang dakong buwan. Okay, nasa naman ninyo?
one mind ka importante, one mind. Yeah. So, biyaging Bible seminar, nakipakita ninyo ang one mind, so mao nga nakabot ang dakong buhat sa Diyos. Yeah. So, inyo biyagi na ang 6 months, so sukat ang panahon nga nabanin ko din gikan sa June. Yeah. So atong union prayer kay mga Sunday sermon over 60, mga attendance Wednesday sermon over 50, o 영어 group over 30, naabot na ang tanan. So nowadays over 60 mga brothers sa kay nakapil sa Sunday, biyagi Wednesday 55 kay nakapil. So first time. Sadyang nakaani ko dili sa Tabatory Church to Wednesday, di ba? Wednesday first time uban ninyo yung outside pastor dili. Niya to pa ng 19 brothers sa nakapil Wednesday sermon. 19 sa akong notebook na yung mga numero. 19. The first Sunday sermon 28 nakapil. First 영어 group fellowship mga 12. Kamay kayo. Pero nakadakang karon. Mao nga buhan ni sa transport kay mahimo mas dako. Para pagbahin-bahin sa one mind. So kinana ko mahimo usa ka membro nga magpantay sa one mind, pero usahay ako kay mahimo usa ka membro nga makabahin-bahin sa one mind. Kinan ko mahimo usa ka membro nga magpantay sa one mind, di ba? Pero usahay mahimo ko usa ka tawo nga makaguba sa one mind. So, pagpantay sa kasing-kasing kay unsa ka important. Tungod sa akong usa ka pulong, bahin-bahin ang one mind. Ngano man nay dakang mga Bible seminar, usa ka pulong, tungod nini dakang nang makalekramo kauban, dayon bawal ang pakiusa, bawal ang pakampo, walay bunga. Kung kanang ka nga mangreklamo, ani ka na ko, ayaw sultihan ang mga brothers and sisters. Okay? Kung kanang ka nga mangreklamo, ayaw hilom sa atubang sa mga brothers and sisters. Bisa pag dili ka ganahan, dakang mga brothers kay ganahan. Ayaw hunaw na nga imo hunaw na kay sama sa lain nga mga brothers and sisters. Dakanang ka na nga mag-evangelize karon. Dakanang nakaistorya ka na ko, pastor ka na ko nga mag-evangelize dito. Kano sa kayo pwede? Kada adlaw takang mga brothers sila kay nakaistorya ka na ko. Ayaw hunaw na nga imong hunaw na kay sama sa lain nga mga brothers and sisters. Kung kana ka magreklamo, ingnan ko, dili atubang sa mga brothers and sisters. Ayaw hubon ang one mind. Ayaw magamit ka ni Satanas. Nasa tama ninyo? Bisan gamay pang reklamo, kay makaguba sa one mind. Kapoy kayo. Visitation, house. Tungod nini, mga maluya, mga mahuyang kay dili makakuyo. Unsa ka dakong responsibilidad? Kung ganang ka nga magreklamo, ingnan ko. Baka pamin ako sa tanan. I am ready to listen everything. Bisan tautang pulong, bisang pangreklamo, ingnan ko, dili ingnan ang mga brothers. Mamina ko, tanan. I am ready to listen anything. Okay? Mao kinya usa-usa kadalan para pagpantay sa kasing-kasing, di ba? Yeah. Ngayon, shortly, gikan unsa ang itong bantayan ng kasing-kasing mo, akong giingnan na. To una, ang itong bantayan ng kasing-kasing gikan sa sala, di ba? Gikan sa sala. Okay, usa ka pulong, Lucas chapter 21, verse 34. Lucas chapter 20, verse 34. Lucas chapter 21, verse 34. Lucas chapter 21, verse 34. Atong basahon.
Apan tabang matungon kamo sa inyong kaugalingon, tingali ang inyong mga kasing-kasing matungop sa kaulit o kahubok o sa mga atiman nini nga kinabuhi o katong adlaw moabot kang inyo sa hinanalni ingon sa usa ka litak. Yeah. So kung dili ta bakampin, dali na nga makaani ang mga sala, di ba? Anak pa na to bago ba ang kasing-kasing? So ang itong amping. So si Solomon tungo sa mga iyang mga asawa, di ba? Kay gidala sa mga asawa ang mga Diyos, mga kasulatan sa Biblia nga kagidala nila ang kasing-kasing ni Solomon. So ang itong ampingan giga sa mga sala. Ikadua, gikan sa ang itong bantay ng kasing-kasing akong ginan na gikan sa sayong nga doktrina, other gospel. Motungo sa time dili ko baka tudulo sa takhan, pero kung na time sunod akong isugutan ng kabanin sa detalye kay hinay-hinay makasulod ang sayong nga doktrina sa sulod sa church. Tungna sa tanan tanawa sumala sa Biblia, Galacia Kapitulo 1, ikaduang Korinto chapter 11 verse 4, sumala sa Biblia nga other gospel. Pinay sa tino nga gospel, ito maluwas ang mga tao, di ba? So, key point kayo dugo. Kung walay papasal ko, walay kapasal yun, di ba? Kaya unsa man ang other gospel, yeah. Ang puro makay gospel. Ilabi na mo daydakan, pero tungkol sa time, ilabi na, iladong other gospel kay, naktopo sila sa dugo. Nakaistorya sila sa dugo ni Yesu Kristo, so mga burak parehas. O Pentecostal, Baptist Church, mga lain nga mga church, burak parehas. Ubang kayo nakaistorya nga, parehas sila. Unsa ka sayo? Dili parehas? Unsa mga ebidensya nga parehas? Pentecostal, ang tinong mayong balta parehas? Dili. Kung wala ka kabalo sa detalye, ayaw sultihan. Ma-influensya ang uban. Yes, mito po sila sa dugo, pero problema kay, lain nga butang kay kitugang. Yes, dugo, importante, pero kinang na milagro, kinang na speaking tongue, kinang na bautismo, kinang na mahayong buhat, kinang na paksimba, kinang na pakampo. Kung walay plus alpha, wala ka naluwas. Mao kinya ado gospel. Katong nakabutang sa laing nga butang, diya sa dugo ado gospel. Sa sinuptanan, parehas. Yes, daga istorya sila kaban ni Yesu Kristo. Daga istorya sila nga eternal redemption. Pero gidugang nila ang laing nga mabutang. Yes, eternal redemption kay sa una dito sa Bacolod City, naka-Bible seminar ko, diyato pa na takhan mga pasok kay nakapye, na-surprise ko. Unsa ka sayo, nakaisod ako uban nila, mingon sila nga, akong gipangutanon, na usa ka leader sa mga pastor, takhan mga pasok kay nakapye. Sa usa ka leader, akong gipangutanon siya, naluwas na ba ka, mingon siya, naluwas na ko. Pinay sa unsa? Nakapabunyak ko. Diyato pa nabunogin ko, pinay sa pakabunyak. Napasal nyo na ba imong mga asawa? Napasal nyo na. Pinay sa dugo ni Yesu Kristo. Kabalo ka nga kung sa isayo, di ba? Mingon ka nga, pinay sa bautismo, nabunogin siya. Kung sa may imong mga sala sumalabot, itubak siya nga, kinakakumakampo. Mao kinya usa ka leader sa mga pastors. Wala pa napasalyo ang imong mga sala sumalo, wala pa napasalyo. Pag gusto magdugo niya, kipasalyo ang tanang pinasdugo. Pero gusto imong mga sala sumalo, wala pa.
Siya kay Bible teacher. Wala siya kabalo kung sa mga kaluwas. Gidala niyang takang mga pastors atubang nako para manginambok. Oh, pastor, missionary, akong grupa kay takang mga membro. Nakapil sila, kanan siyang mukuyok sa Philippine Life of the Mission. Kaya nakasep siya nga Bible, tumong sa Bible siya kay recruiting. Sayop! Bisan pa ilang position kay pastor, pero kung wala tino kaluwasan, dili sila makauban. Bawal. Dili ta makadawat. Kung tino nga naluwas sila, kinang sila makinabuy ingon normal brother. Diba? Naidakang mga other gospel. Usahay, kining other gospel kay makaslo sa church. Pinay sa leaders. Pinay sa mga brothers and sisters. We should be careful. Bisang kanusa, makasulot ang other gospel. So mga naipasidan ni Apostol Pablo kabanini, ug ikaduang Korinto, chapter 4, verse 11. Ikaduang Korinto chapter 4, verse 11. Chapter 11, verse 4. Kaya itong basahon, kay kung ang nagaabot mawali og laing nga Jesus nga wala na mo igawali, o kung nagadawat kamo og laing nga espiritu nga ala ninyo madawat, kung laing nga mayong balitang nga wala ninyo madawat, mayo man ang inyong pakandos kaniya. Na laing nga Jesus, laing nga espiritu, laing nga mayong balita. Burak tinuod pero sa sulot peke. Kala sa chapter 1. Galatians chapter 1, verse 6. Akong basahon. Nangibulong akong hilabihan kadali kamo ming balhin gikan niyatong nagtawa kaninyo sa grasya ni Kristo ngadto sa laing mayong balita. Verse 7, kay dito sa Galatia Church, ubang kay nakadala sa sayong nga doktrina, silently, o nakashare sila silently. Verse 7, nga dili man laing mayong balita, kundi nga may uban nga nagapagubot kaninyo, ugot nila nga balit aron ang mayong balita ni Kristo. Yeah. Naay mga uban. Usahay, mga ubang kay makasulo sa church para makatinter sa mga membro. Para makabiya sila kikan sa tino nga mayong balita. Ilang tagik kay bagong naluwas. Kay huyang giyap. So, ang itong bantayan sila kikan sa sayang nga doktrina. Nasa naman ninyo? Mao kinang atong responsibilidad. Verse 8. Apan bisan pa kami, kung usa ka manlundag gikan sa langit, mawali kaninyo laing nga mayong balita nga lahi kaysa among ginawali kaninyo, ipatumulo siya. Verse 9. Sumarasa among giingon kaniadto, giingon ko man usap kana karon, kung may lahog nga taong nga magawali kaninyo ug mayong balita nga lahi kaysa nadawa ninyo, ipatumulo siya. O verse 10 atong basahon. Kay gipangita ko ba karon ang kahimutan sa tao kun sa Dios, kung nahinguha ba ako sa pakahimot sa mga tao? Kay kung nakapahimot pas ako sa mga tao, dili unta ako maulipon ni Kristo unsa boy pasama ni bisan pa og mag-istorya ang pamilya nimo. Bisan pa og mo best friend kay mag-istorya sa sayong nga doktrina. Ayaw sundon sila, bisan pa og tuwol sila. Tasa naman ninyo? Bisan pa imong gini ka na kay nag-studya sa iyong nga doktrina, ang inyong sundon? Dili. So mga nang iyong na Biblia nga, kinawata mapahimo sa tao, sa Diyos. Sa Diyos, ayaw sundon ang tao. Suma sa Biblia.
Takang mga reliyon, tayo sa mga Christianity, kabalo na ko nga, takang ang istorya, eternal redemption. Pero problema kay, gidugang ang takang mabutang, bisan gamay, real problema kay, sa dilipa ta boto sa mayong balita, unsa man kinahanglan? Repentance. Butok makinusok kamo. Uktumo kamo sa mayong balita. Para sa pakinulsol, kinahanglan kumuto sa Biblia og Dios 100% dayon mga dulo ko makainusok ko. Pero problema kay takang mga church wala sila nakaistorya kabay sa ebidensya nga buyang Dios. Imbis na ang pagtudlo kabay sa pakana sa Diyos, nakatudlo sila sa gospel una. Mga walay pakinulsol. Nasa naman ninyo? Nga naman, accepting prayer kay sa'yo? Yes, kontento kay gusto. Yes, siyas kay maluluwas. Kikuha niya ang sala. Pero problema kay, imbis na ang pakinulsol, nakatutok sila sa prayer. Ginoo, sulot sa akong kasing kadayo makasulba siya. Psalm chapter 5, ang kay dili makauban sa sala. Kung walay kapasalyuan, dili siya makasulo. Walay repentance. Repentance kay dili pakampo, di ba? Repentance kay pakabalik sa kamatuoran. Juan Gawa chapter 20 Gawa chapter 20 verse 21. Okay, 21 atong basang sunituan nga nagapamato sa mga Hudyo ug sa mga Gresihanon usab sa pakinulsol ato sa Dios ug sa pakto sa atong Ginoong Hesukristo. Yes, very important. Repentance toward God, faith toward our Lord Jesus Christ. Okay, tanawa. Yes, para maluwas, kinahanglan pakto. Muto kamo sa mayong balita. Pero para makatuo, kinahanglan pakinulsol. Pero para sa pakinulsol, unsa kinahanglan? Para sa kaluwas para makatuo sa mayong balita, kinahanglan pakinulsol atubangan sa Dios. Kinsay makahinulsol? Katong nagto sa Biblia 100% dayon. Para makato sa Biblia nga 100%, unsay kinahanglan? Para makato kang ang Dios kay tinuod, unsay kinahanglan? Imo papati paknang mo sa simbahan pakampo, unsay kinahanglan? Israel. Unsa? Israel. Takanang wala nagtudulo sa Israel. Mao nga wala pa sure kabay sa Dios. Isaiah chapter 43 verse 10. Verse 10. Kaya itong basang sunituan, kamo mao ang akong mga saksi, miingon si Jehova. Ugang akong alagat nga akong napili, aron kamo makaila o managtukan ako o makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay musunot kanako. Yes, kamo, insay kamo, mga Israel. Pina sa Israel, makaila, makatuo, o
Umakasabot si Jehovah mau ang Diyos. Nasa naman ninyo? So, kada Bible seminar, atong nakaduna ng unsa? Israel. Pinay sa Israel, basigurado ang pakana sa Diyos. Nasa naman ninyo? So, mga gikan sa Genesis chapter 12 hangtod sa Revelation, ano man nay kasasan sa Israel dugay? Sa Pinay sa Israel, makatuko, kung kinsa ang Diyos nga tinuot. So, John chapter 17 verse 3, mao kinyang wala katapos na kinabuhi nga sila makailaw takanimo ang usa lamang ka Diyos nga matuot takanimo iyang gisugo mao si Jesus Kristo. Para makatuon ni Jesus Kristo, kinanglan ta moto sa pakana sa Diyos. 100% pinagi sa unsa? Pinagi sa Israel. Ilabi na pinagi sa Israel. Okay, nasa taman ninyo? Pero problema kayo, dakang mga church, religion, kulang. Repentance. O ikadong problema, bisan pang nagtudulo sila sa mayong balita, bisan pang nagtudulo sila sa dugo ni Kristo, pero kidugang nila ang, kisagol nila ang laing nga mabuta sa dugo. Kinang ng milagro, kinang ng speaking tongue. Kung wala speaking tongue, dili kini kaluwasan. So mga mingon sa Apostol Pablo, unang Korinto chapter 12 verse 13, nakita ka mga hiyas, kabayin sa speaking tongue po. So, ang mga membro sa Corinto Church, nakatutok sila sa speaking tongue. Nakasayip sila nga, kung wala speaking tongue, walay kaluwa sa mga mingo sa Apostol Pablo. Kabalo ba ka kung sa mga kontento sa unang Corinto chapter 12 verse 13? Ipangita nimo ang mas dakong hiyas, kung sa man. Speaking tongue o guguma? Guguma. So, gikan sa unang Corinto chapter 13, bisa pang naay dakong pakto, bisa pang naay dakong buhat, kung walay guguma, walay pulos. Kiyunsa ninyo pakalwas, pinay sa speaking tongue, pinay sa guguma sa Diyos. Brother, sister, kiyunsa ninyo pakalwas, pinay sa buhan nimo, pinay sa guguma sa Diyos. Guguma sa Diyos, kadili buhan nako, di ba? Okay, example, tanong ako. Okay, happy na human, ayaw mabala ka, makapaul nimo. Unsay guguma sa kini ka na. Akong buhat, buhan nila. Buhan nila. So, baka sulti ko nga, guguma sa mama, guguma sa papa. Akong buhat kay dili iyang guguma, di ba? Dalos na ba mo pinay sa guguma sa Diyos? Buhay pa sabi niya nga, dalos na mo pinay sa iyang buhat. Sakto ba? Guguma sa Diyos kay iyang buhat, dili akong buhat. Dili akong decision. Hinumdumi, dahil akong bata. Nahiguguma ko niya. Tungo sa iyang decision, tungo sa akong guguma. Isabelo, hey, may anak, mag-decide ka. Tayon, akong higugumaon ka. Sakto ba? Dili. Bisa po, wala pa siya naka-decide, ano ako higuguma. Dili kinahang na iyang decision. Dili kinahang na iyang mayong buhat. Tung kay siya kay akong anak, nahiguguma ko niya. Nasa naman ninyo? Magsimba ka, dayon malwas ka. Tino pa? Dili. Anak, kali ani sa akong balay, dayon, nahigugma ko nimo. Sakto ba? Dili. Bakampo ka, dayon malwas ka, tino pa? Dili. Bisa pa wala pa ko naluwas, wala pa ko nakampo. Kihigugma ko niya, wala. Kihigugma. Kaluwasan kay gikan sa guguma sa Diyo, dili gikan sa akong buhat. Unsa man ang plus alpha, buwa sa tao. Takana nakasayip sa manin. So ang itong bantayan, ang kasing-kasing, gikan sa sala, ilabi gikan sa sayong nga doktrina. Nasa naman ninyo? Okay, sa katapusan, main chapter, okay. Proverbs, pag-usop. Chapter 4. So, unsa na to pakabantay sa atong kasing-kasing? Yes, na ito ba? Verse 20, chapter 4, verse 20. Yeah. 20 to 23, atong masapag-usap sa each one. Anak ko,
Pagmatungon sa akong mga pulong, ikilingang imong itulungog sa akong mga kipamulong, ayaw sila papabulaga gikan sa imong mga mata, tipigi sila sa kakinataliwatan sa imong kasing-kasing, kay sila kinabuhi alang niyatong na nagpangita kanila o kaayuan sa ilang tibok nga nasut. Ang pingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot, kay gikan nini magagula ang dakong butang sa kinabuhi. Unsa na to pakabantay sa atong kasing-kasing? Dahito ba? Verse 20. Anak ko, mga Kristiyano, mga naluwas, pagmadungod sa akong mga pulong, para pagpantay sa akong kasing-kasing, unsa itong buhaton? Kinata maminaw sa sermon, kinata makapasa sa Biblia, kinata makpalandong sa pulong sa Diyos. Dalunggan kasing-kasing ka na konektado, o ikadua, verse 21, atong basang. Ayaw sila pagpabulaga gikan sa imong mga mata. Okay. Mata po kayo na-konektado sa kasing-kasing. So, ang itong bantayan, ang dalunggan o mata. Nasa naman ninyo? Ayaw paminaw sa gossiping. Chismis. Ang istorya kaban sa uban ng mga tao, ayaw maminaw. Manglikay mo. Okay? Lami kayo, mag-chismis, di ba? Ayaw maminaw. Close. Bantayan lang imong dalunggan gikan sa chismis. Dahil dakang mga rumor. Unsa man rumor? Dili tinuod. Dili tinuod. Bisa pa dili tinuod, bisa pa walay tinong ebidensya, kaya nga makasulti ko dayong kanang sulti kay mahimong tinuod. Bisa pa dili tinuod. Unsa ka dakong sayop? Ayaw paminaw. Ayaw maminaw sa sayo nga doktrina. Magnikay mo. Pinas YouTube, radio, TV, dahil takang mga sayo nga pagtudulo. Bisa pang nakakami sila sa pangalan ni Kristo, tino pa ang teaching? Dili ang mga Pariseo po, gigamit nilang Biblia. Pero ilang teaching kay sayo. Dili tanan mga Bible study kay husto o tinuod. Dili tanan. Ang itong bantay ng dalunggan. Ang itong bantay ng mata. Ato ba nga sa Facebook, YouTube, mga movie, dahil lustful videos, mga lalaki, mga babae, mga lalaki, dahil takang mga lustful videos, lustful pictures. Ang itong bantay ng mata, gikan sa sayong nga butang, gikan sa daotang butang, nasa naman ninyo? Yeah. So paminaw lang, Psalm 119 verse 11, sa akong kasing-kasing kinatipigan ko ang imong pulong, aron dili ako makasalabatok kanimo. Psalm 119 verse 37, ilikay ang akong mga mata gikan sa pagtanaw sa kakawang-an, o hatagi ako o kinabuhi sa imong mga dalan. Ilikay ang akong mga mata gikan sa pagtanaw sa kakawang-an, gikan sa mga sayo nga butang. Pantayan ang mata. O sa katapusan, kinatamak-ampo. Tumingon si Kristo nga, managtukaw o manag-ampo kamo, aron dili kamo masulot sa manulay. Ang Espiritu sa tapakamatod andam, apan ang lawas, maluya. So pinag sa pulong sa Diyos, pinag sa pakampo, o pinag sa pakbantay sa mata, mabantay na to ang kasing-kasing. Importante kayo kini. Okay, tanawa. Okay. Compare sa una, pangnutos kay dili dako sa patino. Duha kayo kating labay sa dito sa Israel, kung gisa man ang nakaibilas kay nang matay. O dakang mga tao kay kidakpan dito sa bilangwa, pero karon free kayo. Bisang asa, bisang kanon sa makaibilas. Pero imbis na pangnutos, unsa man ang kalisot yung mga Kristiyano, dakang mga paktintan, dakang mga sayo nga doktrina. Tungon nini, mababak ang buwas sa Espiritu Santo. Okay? So, duol lang pakabal ni Kristo. Duol ba o dili? Duol. Walay time nga maka-enjoy sa kalibutan. Kumusta man pamilya nimo, kumusta man ang silingan nimo, kumusta man tao nga dili ruwas, dili sa Tabao o Mindanao. Walay time nga maka-realize.
kung mobalik sa school karong gabi na walay time, no more chance. Yeah. So, to karong semana, to nay segurong Bible seminar, to first segurong Bible seminar, di ba? So, hinap ko nga, dakanang makapaminaw sa Bible seminar, gi-invite kang dakan. So, natong na ko nga dakan ng kanang nga buapit. So, nabatin ako nga, kanan ang Diyos nga luwas ng dakan. Okay? So, karong semana, so, para sa segurong Bible seminar, kayo, makiusa mo, o pisan pa ikaw kay dili seguruan, kung kanang ka nga muapil, pwede nga apil, wala problema. O Wednesday, kay segurong Bible seminar kay diri sa church building, so Wednesday, iyong Wednesday sermon, and this Wednesday, tanan ng mga brothers kay muapil. Okay? So, imbis na ang pakpamin sa Wednesday sermon, kinang na mo muapil Wednesday para pakpamin na sa Bible seminar kauban. Okay? Pero seguro, brothers and sisters, kay inyong Bible seminar, di ba? So, seguro kay kinang na muapil, gikan sa Lunes hangtod sa Friday. O seguro 2, seguro 3, kung gusto mo, mubisang kanon sa pwede nga apil. Pero in this Wednesday, kinang na mo muapil. Ang kamong tanan. Okay, nasa naman ninyo? Okay, so naka-discuss mi nga makandam ang mga mothers sa seguruan sa dinner. So, mag-provide mi sa dinner. So, papayo i-invite ang mga newcomers. Okay, takan sa lang sa pagpaminaw, bakamputa. Takang kayong salamat sa Ginoo tungod sa imong dakong grasya, tunalwas kami tungod sa imong dakong grasya, nakatigom mi diri para pakpaminaw sa imong pulong Ginoo. Ilabi na among nakadunan nga angay among ampingi ang among kasing-kasing, gikan sa mga paktintay, paksulay o gikan sa mga pakakong paktudulo aron mabantay na among kasing-kasing o makita namo ang dakong buwas sa Dios tapadayon dinhi sa iglesia. Palyog tabang imi nga makabantay sa among kasing-kasing umayo to pinay sa imong pulong o pinay sa pakampo Ginoo. Ilabi na karong semana tunay seguro ang Bible seminar gikan sa Lunes hangtod sa Friday, to hinami nga dakan ng makapil sa Bible seminar aron nga dakan ng mga luwas. Para nini, tapayog tabang imi nga makabantay sa pakiusa sa usa-usa aron nga makita namo ang dakong buwas sa Espiritu Santo. Salamat sa Ginoo, among kisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giyampo. Amen. Okay, salamat. Bakanta ta.